Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw, maayong gabi kanatong tanan, no? Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay ning Sugilano, no, sa Crispin ug Basilia ug dili pa. Shout out kaniyong tanan nga nasunod aning dramaha. Shout out ko kang James Sabrero, salamat dol sa pirmirinti ni mga pagpaminaw, no. Ug kang Ami Alexander from Atlanta, Georgia. Salamat kaayo ug sa tanan nga nagsunod aning dramaha ug kang Celsa Pino from Anahawan, Southern Leyte. Salamat kaayo, no, sa pagpaminaw ug kang Aying Aying Igot from Anahawan nga karon na siya sa nagpuyo sa Tagaytay. Salamat kaayo, Ying, sa pagpaminaw, no, paring Aying. Thank you kaayo sa pagpaminaw sa mga drama nga atong gipang-upload, no. Salamat kaayo. Ug karon di ka maglangan, hiya ang laing sumpay ning Sugilanon. Crispin ug Basilia Part 18. That's the way I holla. You dance and shout it loud, baby. Booma booma yeah, booma booma yeah. That's the way. Wa ka kadungog sa akong gisulti. Gusto ko mo pahuway kay gikapoy ko. Ha? Gikapoy na kayo ko, Crispin. Sorry. Sibot, nagpasabot. Makibuwag ka na ko. Di oy, makigbuwag og taon. Ngano? Ganahan ka makigbuwag nako? Ngano, nagkasinabot na mo, Clara? Nakabantay ba ako? Sige na siya pinasmasmal mong pinaparurot, ha? Ha? Pinaparutpot. Nakabantay ba ako? Nga nagpahilom-hilom lang ba ako? Ha? Sa kadiha ba sila? Piti-piti man ang ba nimo. Lupig pa may rapper nimo. Ang utana lang ko magibuwag ka. Kay ningom kagkapoy ka. Yan, sorry pag yun ka. Baan lang ko nimo. Di ba hungaw ra gani ko sa akong gibati? Kay gikapoy na gyud kong Nora. Grabe ba tao, oy, makaugtas. Kalma lang ko. Taon sa kasaway, dali bi. Ulan na ni sa akong bukton. Dali. Dili tiga unsaon. Salamat, Crispin. Ulan ni na akong bukton. Kay Uram sa nikunlan. Mupiyong lang ko aron di ko kahilabot nimo. Crispin, nakapahungaw naman ko sa akong gibati. Manaman ko gilak. Nya. Pwede na ko nimo hilabtan. Ha? Aw! Okay kayo! Ay. Lolo, pwede mong tana. Sama na. Anong dato man silang Nora? Ha? Anong kita? Di man dato? Ay, sige lang apo eh. Madato ra lagi ta. Sure ka, Lo? Yes! Ang tana kong lain, Lo, ha? Sure. Unsa man na. Anong tiguang naman ka? Ha? Singan. Ano di ay, Lo? Pwede lain lang ipangutana dong. Ay lang na dong, ay lang na. Kinahanglang mahibaw ta unsay ilang sekreto. Unsaon man? Atong paniho ng bata. Si Nora? Nababaday sila laing bata. Unsaon man nato? Ay, Sukit-sukit wa nato. Oo, di good. Di good detsuhon. Paanaron lang natong anhi-anhi. Hinay-hinayon lang natong istorya ba, pa istorya. Ah, pwede sa tay. Oh, imo cellphone tay, oh. Ah, isa ba nawag na ko eh. Tubag ka na lang, good. Halo? Tiago? Ay, kinsa man eh? Taga na. Ah, di man ko mananagna. Ug di na ron uso ang tagna-tagna kay musipyat na sad unya. Gitagna baya ko sa miaging tuig nga mamilyonaryo kuno ko ug maminyo pag-usab. Pero daw sabay nahitabo sa miaging tuig. Wa jud. Sa may akong gidangatan. Kapait. Kasakit. Ug di tiaw nga mga pagsuway ang akong naagian. Mga paglutos, mga pagdaog-daog, ug di maihap nga mga katalagman nga mihapak ug mihugno sa akong kinabuhi. Naunsa ka diha, tay? Ah, uy, usan man tong akong gipanulti. Uy, hello, hello, hello. Kinsa bitaw ni oy palihog? Hello? Uy, wa naman. Oh. Giputol na las na nawag kay nasaktos imong mga gipanulti. Ay, kisam ka tong bayhana. Uy. Wa man ko kailas tingog. Babay? Ay, maayong pagkatog ni Nora. Lisod kaayo siyang ikontrol. Og nahadlok ko nga may mga buhaton unya siya nga makamugna o mas dako pang problema. Kinahanglan nga may buhaton ko. Planuhon ko ni pag-ayo. Oh. Na. Wala ka mo kaon. Sige, magtutok sa mong pagkaon, ha? Imong favorite na ko, chicken? Oh, nga naman ka. Ano mo ka, baby girl? Naluoy man ko sa chicken, be. Oh, namatay man ang chicken, be. Nak, pagkaon man gud na nato ang chicken. Lami mo gigay na. Wa man ko kabaw be nga buhi din na siya sa una, be. Oo niya, saon man na nga naluto naman na. Pagkaon naman na. Ay! Yes! Nabuhi ang chicken! Kustang! Maunay akong gikabalakan pag-ayo, Crispin. Delikado na kaayo nga mugawas ng bataa. What if mga unta sa gawas? Unya, buhi uni ang mga manok og baka, og baboy, og isda, og uban pa na diha nga mga sudaan. Hindi ba kada akong kubot? Unya, unsa may atong mahimo, anak? Balik-balikan na siya pasabot ko. Kanang dagwaya, Crispin, mutando lang na. Pero magtuman gyud na sa gusto. Unsa man liya atong mahimo, anak? May powers ka sab. Gamita na. Tangtangi siya og powers. Ha? Makahimo ka, Crispin. Tungod kay naani mo ang royal powers. Seriously? Huwag ka ba mahasol sa kabuang anang bataa? Oh, nasulod pero ato man ang anak. Ay, mao man gani. Ato siyang anak. Dili pwede nga ato siyang pasagdan. Pero Crispin, ikaw lang ug ang mahal nga Reyna ang may royal powers. Ikaw lang ang makahimo sa pagtangtang sa powers ni Nora. Basilia, inay na siya mong sultihan ha, kay tingalig. Kapamati karon ang mahal nga rin ha. Busy ang mahal nga Reyna karon sa kalihukan sa mga Noranians nga ma-proclaim na ni nga national artist. Mao nga ato ning pahimuslan, Crispin. Para ni sa kaayuhan sa atong anak. Mahimo na unya siyang ordinaryong bata. Kulbaan gid ko ni Basilia. Kalit-kalit man ning imo. Di mo sa tagapangagdangan eh. Ako na ning giplano, Crispin. Nangita lang ko og gustong hikayon. Ug karon mauna ang hustong hikayon nga akong gipaabot. Karon yun. As in, now na. Karon, now, ngayon, ora mismo. Karon yun. Ug ako yun. Crispin, pamati ha, pamati. Kung dili karon, kanus pa man. Kung dili ikaw, kinsa man. Wow. Makibaka. Makibaka. Makikabaw. Makikabaw. Wa ko magbinuang, Crispin ha. Ah. Wa ko magbinuang. Yung musok ko ang malinin ha. Ikay tubang. Oh, ako'y mo atubang, Crispin. Nya, tuwara bas gawas si Nora ron. Nagigduwa sa mga bata. Hoy! Ayaw ka kaya Nora! Muhila ka nila na! Di man ko mohilak, Junjun. Nora, Nora, Wa man ko mahadlok anak lagot. Hoy! Ayaw ko kaya si Nora ba? Muhilak ba? Hala! Ano nagtumba silang tanan? Ta, ta, ta. Usab pa mo? Pe, nagtumba sila tanan. Pe. Ano sila kalit. Akong gipatumba. Ha? Ikaw! Oy! Ikaw ni nagpatumba na mo, ha? Ikaw diha! Ikaw diha! Ah! Oh, aray! Laka! Magisubag si Nora. Ayay! Gisakitan! Wah! Kaluoy! Ay, lakon! Ay, yak, yak! Iyak na yan! Iyak na Oy, yan! isumbong to mo sa Iyak na iyang mami ang daddy ha. Chun, chun! Ya, kailak ko na. Pantay ka mo, mahilak na na. na. oh. Mahimo Awan na, mo oy. Ah, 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 oh. Nahimo ming baki. Kukak, kukak, kukak. Ah. Anong wa man na sila mahimong baki? May magnakay powers. Hey, halawan ah. Naman ko'y powers good. Asa naman akong powers? Mommy! Daddy! Hinawa akong powers! Alam mo, isumbong mo siyang mami og daddy. Ah, ah, pulita oy. Tara, tara pulita. Tagbaw mo do. Tuwa na, sumbong na to. Junjun! Lo, kiaway lang si Nuray. Taray, nanagan. Unya, nilak si Nora. Kay, luwag ko na yung powers. Powers! Usa man nga powers ba? Pati oy. Kaya mo tang himong baki si Ricky, sila si Ricky, pero wa man siya, wa man sila nahimong baki. Mang nilag si Nora. Ay! Gitinuor gid ni ang powers, powers. Pero pag permiro lo, kipatumba niya silang tanan, natumba lagi. Ha? Eh, eh, nawagtang na akong powers, Mami! Iwan ako yung powers! Hindi ako ka-magic! Okay ra na, anak. Mas nindot noon kay makasuroy ka na. Pwede na kakuyog ko na mo ni Daddy nimo nga mga ligo tagdagat. Dagat? Yes, baby girl. Ligo tag dagat. Wa pa ka kitag dagat? Mato niya ta. Eh, sige. Sige, Daddy, ha? Mga ligo unya tagdagat. Wow! Ganda ko sa swimming pool! Nak, dili na swimming pool. Mauna ang dagat. Ha? Takua, oy! Mauna na. Dali, maligo na ta. Ah, sige! Wow! Hininduta, oy! Ingawa sa mga anak ko. Naihas. Si, nalingaw, ug nalimot na sa iyang powers. Nahi ganun bata sa. Dali ra malimot. At least, naiba na na nga kong kabalaka, Crispin. Hindi na ko mahadlok nga. Doon na nasa sipuhaton nga katingalahan unya. Dili na to mahipahuan. Bitaw no. Na, wow. Lingaw gid kay siya. Mami, Daddy, dali mo! Alin na mo! Oh, mana ra may baby girl. Lingawagis akong anak, oy. Uy. Maduka naman. Di ka puy og langoy. Ah, sige, anak, katug lang. Layo-layo pa man to. Layo pa ang atong bahay. Tug lang. Eh, tawagin na rin si Crispin. Uy, siso! Nangabuak na ganila mga gamit sa sud. Di lagi makontak. Kanat minutes gyud. Ni-chat na sad ko. Way reply. Wa man mag-online. Ay, asa man ka sila, uy? Ay, ni-chat sad bitaw ko ni Basilio. Asad mag-online. Ay, manawag balagha tag pulis, oy. Tingalig may daotang tao nga nakasud sa ilang Crispin. Kung daotang tao, magsaba, gid tay. Nya, adlawan pag yung dako. Nga rin sa tong manghagis, masabgi kuno sila. Wa tingali sila nagakawat. Ah, oy, sakto. Bright gining apo, hada liwat nako. Ay, di tingali sila magkaabli sa kaha di yero ni Crispin. Mao nang hagis na lang. Ah, di na lagi sila manguha sa mga mahalong butang. Kung wa man sila makita ang kwarta. Pero ang pangutana lagi, kinsa man na nang hagi sud sa ilang Crispin? Oh, nanay lang sa kila ni Nora. Oh. Mingaw man lagi. Wa man lagi kisaw. Nakabantay na tingali nga niabot na mo. Ay, saba kay na ganina, oy. Ambot, usay na nga buak sa inyong mga gamit sa suod. Basta kina nanghagis gid na kung kinsa man gani na siya o sila ba. Sige, salamat ninyo ah. Among tanawon. Ah, uy, uy, ibili na ng bata din kinatugpiya na. Simba ko uroy mga armado ng mga tawhan na. Ay lang una mo padood, Crispin. Padoong na ang mga pulis nga mong gitawagan. Magpa-assist lang ta. Nanawag mo pulis? Ay, nanawag bi, oy, kay nabalaka naman gud bi. Kaganiha, naggawas gani itong atong mga silingan, pero namauli ay kinahadlok tingalig mga armadong tao na naasod o mamusil unya na. Sige, Crispin. Paabuto lang nato ang mga pulis. Na, pagka inughong, oy, mga iring ra di ay naglayat-layat. Mura man gyud mga tao ay nga nanghagis pamati na mo. Kaanugon sa mga crystal nga figurines, Basilia, uy. Okay ra na. Ay, mura lagway makasaay. Eh, sigpisto lang. O, ahain naman tong goldi nga itom. Tuara ay, mura lagway na hita po. Kalma ra kaayo. Kana ra dayong ito mang dunay pangan? Kining uban mga kolorom din eh. Ay, di, eh, doon na yung mga pangan, eh. Si Oreo kanang dako. Kanang usa si Cream O. Ala ka biskuit. Ay, ay, kadakong kuan na nila. Na. Kana siya si Bingo. Ah. Ala. Katong duha nga nagtupad sila to si Mo ug si Chucky. Uy, ah. Parisan gid ay. Kakuan na ni ay. Kanang mga gamitoy kayo, si Uniqlo, si Miniso, ug si Yus Yuso. Oh. Yus yus no yus. Yuyuso. Aw. Oh, ug katong duha sa daplin, si Divine, si Divine ug si Sarah. Uy. Ala. Kanang pinahag-anak-anak eh. Mga ayaw mo katinga nga murag may nanghagis dinis ganina kay nagduwa ra man ni sila. Grabe no. Baliwara nila ang nadamid sa mga kiat nilang mga iring. Kadaghan na itong nga buak. Aw. Magkapalit raman dayon silang ipuli ba? Ay, sana all daghan og kwarta. Time para good. Time para good. Ngano naman sa tay? Murag nakabantay ko. So unsa man? Nagdag swerte ni Crispin ang ilang mga iring. O kung mao na, mamuhi lang sa tag-iring. Uy, di ko ganahan, uy. Di ko ganahan iring kay baho. Mas baho magug iro. Bitaw eh. At least ang iring, bisan di nato kaliguon, ang maligo raman nag-ila ba? Kay kana lang ilang tila-tila sa ilang kaugalingon. Tila-tila ha? Kita ka? Kaligo naman na nila. Pero ang iro, nakinahanglan jud nga atong kaliguon. Eh, basta di ko ganahan og iring, uy. Uya. Supa ka nga duha maming tatay. Aw daog ni. Hilom ay. Mga ilang tag-iring lang, Crispin. Maay ng ilang iring, kinagdagid og swerte. Tay, bisan pila pa kairing imong buhion, kundi ka molihok, way mahitabo. Pero kung naa nimo ang swerte, magbunga gyud dayon ang imong paglihok-lihok. Pero nalagsaon gyud nang nahitabong Crispin. Oy. Mura magway kahutdanan ang iyang kwarta. Sige, sige, sige gud ang ilang mga feeding-feeding. Nya, daghan pa gid siyang mga gipantabangan. Mao na tinuod nga sekreto ni Crispin tay. Di man na siya daw, di siya swapang. Oh, nantan mo kanako. Nya gikusog pa gid mo paglitok ang swapang. Ha? Sa may buot ipasabot ana. Swapang ko. Mao na imong ipasabot, ha? Palagi magmata si Nora, my dear. Ngit no? Na, di ka puy ko nagmaayo. Pasagdi lang na. Busog man sad na kaayo ba? Taon sa akong anak eh. Ang tagbaw gyud duha. Enjoy pag-ayo. Okay, wa naman nato siya sa taas sa iyang gustong buhaton. Wa naman ta mangontrabida niya. Kay ordinary naman yang gibang buhat. Wanay makakulba, makapakulba na to. So, unsa na? Di ba gusto ko sa akong desisyon nga Tangtangan siya sa iyang powers. Mao ka na ang pinakadakong sayop nga imong nabuhat, Basilia. Mahal nga rin ah. Mahal nga Reyna. Bisan sa akong imagination, wa ko magdahom nga makabuhat ka niini. Ang pag-insulto kanako to the highest level. Mahal nga Reyna. Mahal nga rin ah. Hilam, Crispin! Ah, di man, mahal nga rin ah. Kung ang pagtangtang sa powers ni Nora mao yung magkikalagutan, ako mo tong sa, kay ako'y kasuki, ako'y kasuki, Marina. Ayaw si Basilia. Siya ang nagsugo nimo. Igo ka na mituman sa mong asawa. Pero, Marina, Mahal nga Reyna. Sabta ko sa akong gibuhat. Unsa? Sabton? Usa ka lang kaya nung engkantada. Nga mipanamas-tamas sa akong pagkagamhanan, isip imong Reyna. Mangayo og pagsabot? Dili pagsabot ang angay kanimo, Basilia. Kundi silot. Usa lang ko kainahan nga nagtinguha sa kaayuhan sa akong anak, mahal nga Reyna. Dili ka na igong katarungan nga magbot-buot ka. Pasaylo ako. Time out, mahal nga rin ha. Ayaw lang kayo dibdib bagod. Seryoso sa ikaw eh. Kumindi rabi ta din niya. Para lingaw rabi atas mga tao. Pwes, sa akong bayan, seryoso ka ni Butanga, Crispin. Why katungod kini si Basilia nga magbot-buot, labi na, kabahin sa powers nga ako mga ginsakpan, ug angay lang siyang silutan. Ako na lagi si Lotte, mahal na rin ha. Okay rin lang ko, mahal na. Ako na lang. Dili, Crispin. Ako ang nagkasa. Angay lang nga ako ang silutan. Angay lang, ug dili ka na magkakita sa imong anak, kay ako siyang kuhaon. Pagsuon, mahal nga rin na, oy. Nyako! Yung kasi Basilia na imong silutan. Apila noon ko, anak, kay imong kuhaon na nga mo, anak. Mahal ka, Reyna. Ayaw, maluoy ka. Ayaw ko ha ang among anak. Ayaw ko ha si Nora. Dili ko madaan ang imong lubot. Bisag mo hapa ka pa, Basilia. Bili ka na makahupay sa akong kasugo. Kalagot, ug kapungot, ug kasilag kanimo. Di ba, maura man ay pasabot, mahal nga rin na? Oh! Pero ako lang gisulti ang tiyan para pag-stress sa intensity sa akong gibati. Okay, pero mahal nga rin na. Ay, sa taon ko among anak ko eh. Maluisit kas bata. Please, sige na. Okay. Ing-anin na lang. Kay si Basilia magyud ang nakasa. Siya lang ang silutan. Alam kong mudawat si mong silot, mahal nga, Reyna. Basilia. Pwes, dawata ang imong silot. Oh. Basilia? Mahal nga rin na. Ay, si Basilia. Mahal nga rin na. Ay, si Basilia. Di alam ko, Crispin. Sa sahog dapit sa imong tiil. Kanang buwak nga, Rose. Ikaw na. Mahal nga rin na. Si Basilia na. Mahal nga rin na. Mahal nga rin na. Crispin, pasaylo ako. Pasaylo ako ninyo ni Nora. Ginoo ko. Basilia, bangga. Di ko katuin eh. Dili ni pwedeng may tabo ni mo. Puniton di ka. Puniton di ka. Crispin! Gusto. Dili ta angay mabalag ka. May royal powers mo na ko. Ako ni gamiton. Ibalik di ka sa original mo pagka ikaw. Up. Wa mo gana akong powers. Ayaw na lang hakuha ang imong kaugalingon, Crispin. Nahibaw ko. Nga gisiguro na sa mga na nga dili na ko mabalik pa sa akong pagkaako. Dili mahimo, Basilia. Dili mahimong ingon ani ka lang ang tutsangton. Buhaton akong tanan nga mobalik ka. Mahal ti ka, Basilia. Mahal ta kayo ka. Di ko musugot nga usa lang ka pamilok na ko. Mawa ka. Di ko musugot. Mahal ta sad ka, Crispin. Mahal ta kaayo ka. Kamo ni Nora. Mahal ko kaayo mo. Crispin, Basilia, ano? dili ko mapaginawa. Oo, unsa? Unsa may akong baton? Oo, unsa yung gusto na kong... Gusto! Isuot kag face! Dili ka mamatay, Basilia. Dili ka mamatay! Na, ayaw ng pag-imutang nimo sa face. Mahal. Crispin. Uy! Anong naglison gyapon ka ginawa? Na naman ka sa face? Wa man nimo sulbig tubig ang face. Ah! Imo kong gipabili pag-ayo, Crispin. Bisag wa ka nigaw mo. Makapangita ka gihapon og paagi nga manugwayan ang kinabuhi ni Basilia. Nga karon, usa na kabuak na Rose. Wa magagad og power sa akong gugma sa akong asawa, mahal nga rin na. Sayod gyud ka, anak. Oo, sayod ko, ana. Og mao ganin sa ludo kay kunimo. Maluoy ka, mahal nga rin na. Ibalik siya sa original nga pagkasiya. Ibalik si Basilia, please. Sorry, Crispin. Pero nakapaganaog na kog hukom. Pwede nang gunan nimo pasakon og balik. Dili na mausab ang akong desisyon. Sa ato pa. Hangtod, hangtod. Hangtod sa hangtod na buhag si Basilia. Oh. Apan ang iyang pagpabilin nga buhi. Magdepende kanimo. Unsay buot nimo pasabot, mahal nga rin na. Ikaw na pangitag tubag sa imong pangutana, Crispin. Goodbye. Mahal nga rin na. Mahal nga rin na. Dili na siya maminaw pa nimo, Crispin. Pero dili may mong pabilin ka lang ingon anim. Mahal, di na pwede. Wala tayo mahimo, Crispin. Dawato na lang nato ang atong kapalaran. Basta ipasalig lang ako. Nga kung mawa na unya ko sa higpit, ayaw pasagdi ang atong anak. Ayaw pasagdi si Nora. Ayaw pagsultihan na Basilio. Mabalik ka ra lagi. Di ko muno sa pagpanglayo po sa mahal nga rin na. Magpalaban ko sa Ginoo. Eh, mas kamanan ba ang Ginoo kiniya? Paminaw, Crispin. Sa mandugay ka sa madali, mawa na gid ko nimo. Hinumdumi nga usa na ko karosas. Og mubo lang ang kinabuhi sa usa ka rosas. Bisan kanunay pang ilisan ang tubig nga imong humulan ini. Mamatay ra gihapon ko, Crispin. Dili! Dili! Di ko musugot, Basilio. Di ko musugot. Ginoo. Ginoo, tabangi ko. Lord, tabangi, Miss Basilia. Mao pa gani paglingaw-lingaw na mo isip pamilya. Mamalik pa kami pangligo sa dagat. Dagat pa may katuan, Lord. Lord, Ako ning saho ang tanan, Crispin. Ako ning saho ang tanan. Basilia. Mahal ta kayo ka, Day. Mahal ta kayo ka. Nagluto ko si magpaprito nga hotdog ug itlog, mahal. Ambot, makapanimaho ka pa ba? Karon nga usa na makakabuwak. Crispin. O dili na ko makakita. Igo na lang ko nga makadungog nimo. Og makasulti. Og makapadyag sa imong presensya. Eh, darling, itabo ay. Nganong naitabo man eh. Abi na ko sa akong pagmata kanina. Balik na sa normal. Abi na kong damgo na gito. Pasaylo ako, Crispin. Waon na ni mahitabo kung wala ko magpadahas ako gibati isip inahan sa atong anak. Wa ka unta mag-antos karon. Nora? Good morning, Tati. Asa ti si Mami? Lingkod sa. Apit na human og luto. Ni-cry lagi ka, Tati. Oh, uy, cry good. Ni-cry man gud ka, oh. Nay, nailuha, oh. Oh. Eh, namiss lang na ko imong mami. Nak, Asa tay si Mami, ti ay? Ayun, nakakurat na ka. Nilarga si mami ni mo. Ganina, sayo kayo. Ha? Asa man siya nilarga? Sa Amerika. Di palayo man na. Oo. Mabalik man siya tayo, no? Sorry na ka. Pero, di pa siya mabalik na yun. Kalain ni Mami, uy. Eh, nga no, wa man ta niya gipakuyog dati. Kuan magod, anak, baby girl, dinalian mo gud to. Doon na emergency. Muapas na lang ta ni Mami, tati na. Muapas na lang ta niya sa Amerika. Hala, hindi tagod si mong mami nga tumanog Amerika. Nindot ay na. Oh, Amerika, Amerika, Amerika na gud na. Nindot na. Pati na, uy. Kay wa man mi niya gipakuyog. Apas na mo sa Amerika. Uy, ngano kung naghisgot naman mong Amerika? Lo, iyang mami lo ba? Mm. Nato sa Amerika, wa sila gipakuyog. Amerika ba eh? Oh, nganong mihilak magainday Nora? Wa man mi gipakuyog ni Mami. Ingon si Daddy, dili pa pwede moapas. Wa, wa, wa. Wa, nilarga gid lagi iyang mami lo. Ah, tuar to siyudad, oy. Balik na to niya. Ngilak mo lagi siya. Larga gid to. Nora! Nak! Paligo na, baby girl! Ay, ari-aring imong anak, Crispin, ay naghilak man eh. Oh, naghilak ba sad lagi ka? Ay, Huwag ko kumagilak, noy. Na, hubag ka na imong mata, oh, nay. Tabon-tabon sa mata mo ay hubag kayo. May jago! Hala, oy. Na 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 sa magkaoy na sa ka Crispin. Imo magud ko. Ay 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 kung bira-birahan dong oy. Ma, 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 matumba taon ko. Ay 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 ay. Ay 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 kung bira-biraha oy. Ay, sorry, noy. Hagoy. Hagoy. Ay ay agoy. Pataka ka magpanik. Oy ako man Ay, t-shirt. sorry, noy. Bukas lagi kayo. Kunugan, noy. Sorry Hagoy. kayo. Ngano mong di ay oy nag-away mo sa Basilia? Gilayasan ka? Pasensya na, mala. Ako na lang gisakyan ang pagtuon ni Tiago nga nag-away ta. Nga gilayasan ko nimo. Kay mas dali mo na matuwa sa mga tao. Unya, ang atong anak. Unsa may iyang basiun kung iya nang mahibaw-an. Oh. Huwag ka makunahuna nga pwedeng maiubos nimo ang bata. Huwag na ko. Una-una sa kong Crispin. Kay mas importante ang bation sa atong anak kaysa isulti sa mga tao nga parehas ni Tiago. Hala, mahal. Nagmaldita, lagi hapon lagi ka. Bisag usa ka nakabuwak. Oh, ay, sorry. Sorry, Nadalang ko sa akong gibati. Na-worry man ko sa atong anak. Pero nalipay ko, mahal. Nalipay kong nakadungog ni mo nga nagyaw-yaw. Kung piyungunan ko akong mata, mahal, mura lang kong nag-insulting telepono. Aw, ni mo sa telepono. Kuwaunti ka, ha? Kuwaunti ka, mahal. Kuwaunti ka gikan sa face, aron mahagkan ko ikaw. Mahal ta kayo ka, Basilia. Mahal ta kayo ka. Crispin. Daddy? Nak, baby girl. Kikisan man na imong flower. Ah, Pwede mo kisan ko? Sige, sige, Crispin. Mahagkan ako ang atong anak. Gibingaw na kaayo ko niya. Okay. Ah, hagi ng rose, nak. Ako likunit. Sige. Ah, aray! Hinatusok man ko, tati! Mm! Oh, anong imo magilabay? Natusok man ko, pi! Oh, nagtuko, oh! Mahal, mahal, pasensya. Wa ko magtuo nga ilabay ka sa atong anak. Mahal, okay ka lang. Panintunti ka, ha? Inayon lang nako. Natangtangan ko, okay, hi, Crispin. Pero okay lang. Ginoo ko. Natantangan tuod ka, Giyay. Oh, ibalik di ka sa face, ha? Eh, tati, nasuko ka na ako. Oh! Nasuko ko nimo! Crispin, ayaw ka sabi ang bata. Pero, Juan, hapit ka madisgrasya sa iyang paglabay nimo. Wa siya may bawo nga ako ni. Wa siya isa. Pasensya na, mahal. Nakuyawa lagi kayo ko ganina. Sagdi lang, pasabto na to atong anak. Ayaw malapasa ang oras, Crispin. Ato adayon si Nora. Sige na. Sige. Akong tumanon nimong gusto. Patong tigay balik sa lamisa, ha? Okay na ka. Ako na nga tuon si Nora. Nora? Baby girl, anak? Ginoo ko! Nabuwag ang base! Basilia! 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 Crispin. Ginoo ko, Basilia! Basilia, natangtangan kasi mo mga kiyay. Mga salbahis mong mga iringa mo! Mga salbahis mo! Crispin, si Goldie na. Wa siya labot. Wag mo'y paki kung si Goldie ni! Wag ko'y labot! Daddy, naunsa naman ka? Nora! Anak! Ayaw na kalakot, Daddy. Ayaw na kalakot. Sorry, nak. Basilia! Basilia! Ayaw ka matay, mahal. Maluwas ka ba? Maluwas ka ba, mahal? Promise! Ayaw ka matay! Ala, ngano imo man ang gitawag og mahal ang flower, Daddy? Ngano nihilak man ka? Nak! Si Mami nini mo, nak! Si Mami nini mo! Muadto lang gud kulo. Nakadungog man ko kanilak si Nora. Tingali gibunalan siya ni Tito Crispin. Ay di lagi na mahitabo kay buutan ka na si Crispin. Pagsabwag sa Ginoo og kabuutan sa kalibutan, gisaw tanan anang Crispin. Ha? Hotdog. Tapad yun lagi kalo. Ano nabad man noon ko? Ingon ka, gihurot ni Tito Crispin ang kabuutan. Wal magkakakuha, di ba ka? Ah, unsa? Mo na tinuod na ito po, anak. Kaluoy ni Mami. mami nimo. Ingna ang atong anak, Crispin. Mahal kaayo na ako siya. Mahal kaayo. Bibi, ingon si mami nimo. Mahal kuno kayo kaniya. Mahal kayo. Atong isave si Mami, Tati. Unsaon man? Wala man tayo mga powers. Nay, naibili na ko. Kili-kili powers naman lang ni. Kana na lang, Tati. Nagawa sa limon ako eh. Imot kay ta diri niya. Pagkatawon ta nimo. Wa mo ko nagpakatawa ko. Ingon man ka na pa kay power na pilin sa imong kilikili. Lain ni nga power, anak. Di ni makaluwas. Makatiwas ni. Oh, ato na lang siyang itanom, Tati. Sige na, ato na siyang itanom. Dako kay akong kapungot kanimo, Basilia. Pero samtang nagtan-aw ko sa imong banaw, anak, nga naningkamot nga maluwas ka. Daw sa gikumot ang akong kasing-kasing. Gusto kong mahanaw ka na sa higpit. Niining kalibutana. Pero ang gugmang gipakita karon nila ni Crispin, ingon man ni Nora. Daw mipugong sa akong tinguha. Wa pa ko masayod kung sa sunod kong lakang. Wa pa. Nay, natanam na nato si Mami, Tati. Mabuhi ka, ninak. Ato man siyang bubuan, pero may aram mo topo siya. Sige, bebe. Ato siyang bubuan, pirmi. Atong itanom si mami nimo ug di na to siya biyaan, ha? Ato siyang bantayan sa tanang panahon. Pero anak, walang naibawa niya. Kita rin yung duha. Secret ni natong duha, ha? Oh, Tati, ato ni secret. Wala lagi ko makabantay nga nagduwa mo ni Nora Junjun. Di man siya makigduwa. Mingaw na sa inahan. Ay, kaluoy si bata. Bah, nagparihas lang si Crispin. Palagsa na lang kaya ko makakita mo gawas. Wala naman gani adto-adto sa Villa Miraluna. Murag di na interesado siyang negosyo. Idaghan-daghan na bayaon ta ang mga guest. Mao ba? Uy, kanukon good. Ay nga ano hugon man nga naa may manager. Trabaho sa manager ang pag-atiman sa negosyo. Sabi klaro ang mong manager. Ay, apply na lang, Clara. Ingnas Crispin. Bebe, Nora, anak. Ako na si Bantay mami ni mo, be. Ikaw si Tukaw. Pagigduwas mga bata ka. Dili lang ko, Tati, uy. Pantayan lang nako si Mami. Pero anak, Kita lang kung tuwang mo pantay ni Mami. Ano nung ay manghilapot niya? Sige, sige. Magandam na ko atong pagkaon na. Aron din ito magkaon siyang duol. Nindot man niyang pisto. Duol sa bintana kay maigo rin sa silaw sa adlaw. Mainta mo tupo tayon siya, no? Pero mas maayo nga mobalik yun siya sa iyang pagkasiya lang ka, anak. Ako tawagan akong ninang Queen Fairy, Tati, ha? Ha? Ako sing ingnon nga i-forgive na lang si Mami. Sige, anak. Ikaw na siya hangyo sa mahal nga Rina. Basin, maluoy siya nimo. Ninang Queen Fairy! Ninang Queen Fairy! Daan ba ko? Gamitin yun ni Crispin ang bata? Pero no way. Dili ko magpada sa hangyo sa bata. Bisan katukayo pa siya sa akong idol. Dili ko maminaw niya. Asam to akong headset? May pagpaminaw ko mga old songs sa akong idol. gid mo tubag na no. Wa man. Giapil sa day ko niya kasuko, dati. Wa tingali oy. Pero di ba gyud tingali andam ang mahal nga rin na siyang pagpasaylo. Pero sige lang nak. Pagpadayon tas pagangyo niya. Basin pa di ay. Kadugayan maluoy ra siya. Basin pa. Di naman ko kanaan sa kong ninang dati, uy. Iklakot naman noon ko niya. Nora? Anak, ayaw na ha. Ayaw ka lagot sa imong ninang, okay? Di man siya maminaw na ko, pe. Ingon siya, pinangga ko niya. Unya nga wa man siya maminaw na ko ron, pe. Maguwat lang ta. Basin busy siya karon. Pasensya lang anak. Jutay nga pasensya. Ug sunda ang lain pang anib ning sugilanon, Crispin ug Basilia. Ug palihog ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.